Sige. Tira. Hello mga kapuding, another day, another vlog, and another journey sa matag-usa nato kakinabuhi. Dili ta makaingon nga lami, kay lagi wala ta makatilaw ni ining ato ang chicken pastil. Karon nga adlaw nga Biyernes, nga diin magahimo kita ni ining ato ang burden ni adtong gusto nga magpatudlo, ilabi na gusto nga mamati sa pulong si Ginoo. So ato ang makita mga kaigsoonan, ang usa sa pinakaimportanteng tahas sa ato ang matag-usa kinabuhi. Kining pagpaminaw sa pulong sa Ginoo, dili nato usikan ang atong kinabuhi sa mga butang nga wala sukad mahatagi og importansya atubangan sa Ginoo. Human nga nakapaambit kita sa pulong sa Ginoo, nakapaambit usab kita ni ining physical nga kalanon. Muna nga nagkasabot ang grupo mga kahigalaan, mga kaigsuunan nga magpalit mi og bugas. Tampo-tampo mi. Kung inyo nga makita nagtampo-tampo mi mga kaigsuunan sa pagpalit og bugas. Kay dili man ko taga dinhi sa ilaha nga lugar, muna nga ni dayo ko. Aron sa pag pamalandong sa pulong sa Ginoo nga nakakat-on ko o nakakat-on usab sila. Nga gitudluan po nako ang mga kaigsuunan nga sa dili pa mga on mag-ampo. Okay? Mano yung isa sa pinaka-importante mga kahigalaan, kining magpasalamat sa pagkaon nga gihatag sa Ginoo matag adlaw. Okay? Mana nga ang panalangin nga maabot sa atong kinabuhi, angayan gud natong pasalamatan. Ina nga amo ang asud-an, ang ako ang produkto nga gama ang chicken pastil, puding chicken pastil di Bohol. Ang nindot nga kalidad nga produkto, walay lain ang chicken pastil di Bohol. Mana nga ako ang ginapromote mga kaigsoonan, mga kagilaan, aron makita ninyo o ma-prove nila kung unsa kalami ang ato ang chicken pastil. Okay? Muna nga, dili po na to sayangan ang ato ang oras sa pag himo ni ining ato ang commitment para sa Ginoo. Mga daghan kayo mga kaigsoonan, ang mga tao nga daghan pa kayo ng mga interesado sa pulong sa Ginoo. Di na to na malalis. Wala, daghan man ang ma-encounter na to, nga kadaghanan dili maminaw, pero naagid po'y kadaghanan nga maminaw. Mano yung usas ato ang pasalamatan sa Ginoo, luyo ni ining giatubang nato nga mga kasinatian ang Dios naga-provide gihapon ni adtong mga humok og kasing-kasing. Mao na mga kapuding ang imuha nga pagsuporta, dako kayo na og tabang ni adtong mga nagsugod pa lang ni ining social media. Palihog og like, share, follow og subscribe sa ato ang YouTube channel. Mabuhay tayong lahat, God bless. Bye-bye.